back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangin. Nganong iangin man minimo dire, ha? Nganong di man mo iangin? Ha? Kapilan ako nagsulti ninyo nga maglikay mo atong tawhana. Unya karon sa man, ha? Unsa na mayroon, ha? Pinangita naman ron sa mga pulis, Lucio. Kita ka? Gawa na mo balik ang tunto din, eh. Ay, ayaw kong sultihi, anak Jer. Ay, Si Mirasol may sermoni, anak. mao na di atintay. Manghunaw na karon kay palpak ang pagkainahan. Ay, paghilom na dire. Ikaw nagkapagaw ka lang. Iyay. Ay, kung surang-surang ha, kay wag ko'y kalibutan na ng imong mga gipangyaw-yaw diha. Tanawara mo, ha? Nagpatuyang lang mo sa inyong gibati. O wa na mo mahibaw sa mga panghitabo sa palibot. Nga nag-atiman mo og demonyo ining dapita. Unsa naman sa day problema, tay? Aglabyang utan na pa man. Wa ko masipyat sa pagpahimangno ninyo nga si Lucio usak kadautan nga tao. Iyang gidagit si Dindo. Og ang nakaparat pa yun, kay imo pang sakyanan ang imong gipagamit aron makahimo siyag tinunto. Imposible hagod anak tay. Kadaghan og bodyguard anang dindo Bida. kontra usara ka tao? Bida! Bido. Mudipin sa gyapon mo nga mismo ang hipe, maunay mi pamatuod nga si Lucio gyud. Mao'y responsable sa pagkawa ni Dindo. Lisod kay ng tuhuan tay. Kamubawa ka may mindset eh. Why mindset? Why mindset? O yung mapamatudan ako ha? Unsa man? Magpapil mong preso? Tay, kung tinuod man gani na no? Ako mismo may papriso ni Lucio. Pero kung tumo lang na nila, ako ging labanan si Lucio. Ug sila pa'y ako ikiha. Mutuo na gano'n niya ka na ko. Ha? Kamong duha. Mangipaghong mo niya mo. Inikasayod ninyo sa kamaturan. Nga si Lucio, sakop sa demonyo. Hala toy, gawas na yung ugat sa agtang, tay. Ay, ka-strong lagi, tay. Ikaw, tay ba? Basta bayag doon na sa rason kung nganong nahimo na ni Lucio, tay. Abipil ba ko ganyan? Naawa, kutasan na ka. 180 over 120. Hila mo niya, Rabing! Ay, Mudipin sa gyapon ka nga klaro naman kayo. Ha? Nag-atiman mong demonyo din sa ato. tay, sagdi lang, good. Ayaw lang kasuko, good. Kalma man kayo. Kay kung tinuod man gani ng imong gisulti, sigurado gyud ko nga mapriso ginas Lucio. Kamu ba kalma kayo mo ba? Ako nangisog na ko kalma kayo mo. Ha? Mga gahe mo ko! Di mo maminawas kong tambag. Tay, Simbahan ko! Minister ko, Kalma, tay, paminawa ko kalma, niyo. tay. Haliman ko. Oh, delikado ba yaw maangin mo ini Mirasol? oo, nga nung maangin mami tay. Ha? Nga wa mami mas strong. May magagay mo mig binuang, ikaw ra Ay. magya iisog kay tay. Kana di ay magpagamit mo sa inyong sakyanan. Ha? Di mo bilawat na. Mapil ba inyong mga sakyanan? Mapil mo sa investigasyon? Aw, tubagon lang gud sa husto nga wata kay bawo sa iyang gibuhat gud. Oh, mana. Mo kalma man kayo, kalma hagin ninyo eh. Gisayunan lang mo da. Ayaw pagsalig ha, ayaw pagsalig, Mirasol. Nga naa ka ikagasto. Dili lalim ang kahasol nga malambigit ka sa mga dagkong krimen. Wa man gud may mahadlok kay kamao man nimo rason tay. Para kasabot mo siguro mo duha eh. Talahon niya. Talahon. Kanang inyong kasupakira karon, mo resulta lang niya na. Talahon niya. Magbasol niya mo ng inyong mga kabuang. Sa tanaw na Gotor ba? Kung may bawaan lang ni Dindo, ang tinut-alay niyang mga ginikanan o ison, malagmit, kanang magbag-o na siya sa iyang kinabuhi. New life! A change! Mao kasyo, bangag silong. Sa ko lang tanaw, kay bao mo yung gihimo niyang rason. Kaya kung makailan sa sunod-alay niyang pamilya, mag-usab na bagid ko na siya sa iyang kinabuhi.
New life, new beginning. Size. Murag lisod na siya. Murag bisod kay katuhuan ba? Ngali, malipay na siya, pero di mahimong garantiya nga mausab siya bangag sa ilong. It's, Si Ditch. it's, Oh, yes. aw hinuon. Nasab kay punto, Tor. Aha. You have the point. Pero mas may tingali, nga ato siyang tabangan. Nga mahibawan na to kung kinsa ang tinuod niyang ginikanan. True parents. Ngunay dakong pangutana. A big question siya. Di ba, daaman ay mga igsoos din do? Ang iya ding duha kay suon, wa man din Tuon sa gawas, o wa sa na sila mayong termino sa iya mga igsoon. Bangag sa ilong. O tingali hinungdan, Tor. Nga, niribilde siya sa nagsagop niya. Kanang isyo nga sinagop siya. No? Kanang sinagop siya ba? Karon pag yung mahibawa na. Pero kinahanglan nga ato ng klaruhon kung unsa nagkatinuod ka na yung sulti. Kimayra ba kayo na muhimog isyo nas dindo? Aron makalikay siya sa iyang dakong tulubagon sa gihimo niya sa iyang gilang amahan kaniadto. Bangag sa ilong. Oh, come on. Unya, unsa may desisyon mo? Ha? Wa ba tayo plano nga ato siyang buyan? Plano. Buyan. May mo man nga ato na siyang buyan. Pero ato gid una siyang istoryahon og maayo siya. Pasabto nato siya og maayo sa tanan gayod aron di na gina siya maghimo binuang bangag sa Oh, ilong. come on. Unsa ba may ato isulti niya? Nga gisulti naman nato ang tanan aron siya magbinutan. Basta daghan pagay kog isulti niya. Mo na siya. Aron nang mahigmata gina siya nga di gyud angay mo patay og tao bisag unsa pa na ang iyang dakong kayubos nga katarungan. O bangag sa ilong. Yes! Yes. Aw, sige. Ina lang, Gator. Anya. Kung unsay na sa SpongeBob da. Ina lang, Gator. Kung unsay gusto ni mong isulti, ngadto niya. Oh, come on. Bangag sa ilong. Oh, uy, Tur. Asa naman subsidindo? Ala kumpiyansa siya ba? Kumpiyansa. Ngano? Why? Why, Tur? Atras yun, atras! Ops, sa babda. Atras. Ngano man? Oh, uy. Kita ka na sunan. Uy. May upaw. Ay. Oh, uy. Uy. Iyay. Alaot ka karon Lucio, kay ikaw mo'y among igaid din ipakaon sa mga bangis nga mananap. Ikidi. Di mo tubay ay. Basta kay... Ginilabiyas na ba ako? Akin din. Istoryahon na to ni, ha? Wala ko'y oras ron nga makikistorya nimo. Rama nga kauban! Higti ninyo ang iyang tilog kamot! Sina! Ay, ano na, bada? Ayaw ko niyong sa. Ayaw taon. Unsay paminaw ni mo, Mer? Tinuod ka nga si Lucio mo ay midagit ni Dindo? Murag, imposible kayo nang mahitabo, oy. Pero, nganong hangtod karon wa pa man mo balik din si Lucio? Di ba gahapon pa man to nimo siya gipahuwam sa imong sakyanan? Mosad lagi na nakadaot. Kaya akong gitawagan ang number ni Lucio, di man sad siya motubag. Si Tatay Rabano, puwerting isuga. Ipapriso kuno tanyag apil, Mer, kung mapamatud-an nga si Lucio kuno mo ay midagit ni Dindo. Magkatawa man ang tanang tatay, uy. Lugi, suko lagi kay siya, kay ngano kuno nga imong gipahuwam ang imong sakyanan. Saon, igihan mo gud kay nas tatay. Laban mo gud kay na siya ni Dindo, gud. Pero ang pangutana, Mer, tinuod sad gid ka nga gidagit si Dindo? Oh, na. Ambot lang yun. Murag lisod gid kay nang tuhuan. Sa imong tan-aw, Mer, ngano ka nga naghimo man sila og ingon ini nga isyu? Malagmit ming, no? Dako og posibilidad nga may kalabutan ni sa gisulti ni Arturo. Nga buhato ni Dindo ang tanan aron makuha niya ang mga bulawan. Sa tinuod lang, Mer, nakuyawan ba ako ining atong sitwasyon karon?
Kay pulos ba yata mga babae? Og bugtong si Tatay Jerry ragyod ang lalaki nato. Sagdi lang, Ming. Na naman ko gikontak nga security agency aron makabantay nato dinhi. Mao ba, Mir? May noon para dili na kaayo takulbaan din eh. Mas maayo gyud nang maniguro ta, Ming. Nakabantay ba ako sa liniyo ka ni Dindo katong muani siya din eh. Murag lahi agit kaayo. Maila gyud nimo nga doon na siya laing motibo sa iyang pagpamugos nimo. Sa una ba, Ming, no? Murag nagduduha pag yung kugtuo. Pero karon, kumbinsido na gyud ko nga husto ang tanang gisulti ni Arturo nako. Masabtan man ba nga lain siyang motibo? Kayo managon nimo siya balibari nga magsige pa gyud og ani din eh. Og nakabantay ko nga murag gigamit gyud niya sa tatay. Husto gyud kaming. Si tatay mo igihimo niyang baraha dinhi. Aron siya makatake advantage sa iyang daotang tuyo. Mao nga di gyud ta mo kumpiyansa, Mir. Bahala nag-unsay mahitabo. Kumusta naman in taon ka dindo? Kaming tanan. Nabalaka in taon nimo. Okay ra, Tito. Mayo kayo ang Ginoo nako tuod kay wa gyud ko niya pasagdi. Oo niya, hain naman si Lucio. Wa ba madakpi sa kapulisan? Nakaiskapot ito. Swerte lang yung tawana. Ya, wa siya madakpi sa atong mga kauban. Kinahanglan nga madakpan yun kadtong tawhana. Maulagay, Tito. Gilihok na nila ni Hepe o naghimo na sila manhunt operation para madakpan kitong tawana. Salamat. Salamat gyud kay sa Ginoo nga gidungog ang among mga pag-ampo. Tuod, Tito. Kumusta na si Mirasol? Ako to siyang gibalitaan sa nahitabo nimo. Unya, nag-uol ba siya? Aw, siyempre. Nag-uol yun. Ugani, wa siya mahimuot sa nahitabo. Kaming tanan din do. Wa mi magkauyon sa gibuhat ni Lucio diha nimo. Sagdi lang, Tito. Sagdi lang. Ang Ginoo nalay mahibaw kung asa man siya mitago karon. May gaba ra nga moabot sa mga taong way kasing-kasing. Ug dili mo sugot ang Ginoo nga dili ka mahatagan og hustisya sa nahitabo kanimo. Iampo lang nato, Tito. Nga unta, masilutan gyud siya. Usaw mo na to ini, Tor. Ha? Ako na hinuoy kigapos. Ayam kapusais. Bangag silong. Mangita taog tao nga mutabang nimo aron mabadbaran ka sa imong kapos. Huwag ka mo. Bangag silong. Usaw mo na pag-ingon nga di magkamadunggan sa ordinaryong tao. Oo, dito no. Ay, Pangitag laing pagi, Tor. Kinahanglan makabuhi ko din eh. Kaya kung di, mag-antos ko ining kalakiha. Oh my God. Isel. Ha? Usa Isel? Sige lang. Mangita ko pagi. Mangita ko pagi din eh kung saan. PJ. Patay yun. Bangag silong. Basta kay patay yun ko ini kung di ko matabangan. Bibi. Suwayan pag yun na ko siyo. Kung naaba ko'y mahimo nga mabadbad na kong pisi. Ay, usaw lagi ni pagpadbad. Usaw mo pagpadbad mo nga di magani kakahikap na ko. Mukonsentrate ko. Ano pag-usik ko oras, Toroy? Oh, unsa ba? Bida, ayaw sad kay, kuhan ba ka na bang, ay saba kay, ni concentrate ko ha, ay lagsaba. Sige. Suwayan ako sa katapusang higayon, kung mabadbad na ko ang pisi, bangag silong. Tali ay taong, kay hapit na mong ngit-ngit. Kung maabtan ko gabi ini, siguradong kunis-kunison ko sa mga bangis nga mananap din, he? Oh, come on! Bangag silong. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!